Kinahanglan nato biyaan ang atong pagsabot nga ang pag-ampo kay bahin sa pagpangayo sa atong mga gusto ug makuha ang tubag. Ang hamtong nga pag-ampo kay ang pagsabot sa kabubuton sa Dios dili atoa. Ang pag-ampo kay bahin sa pagtanggal sa akong kaugalingon sa sentro ug pagbutang sa Ginoo sa sentro sa tanan. Usa kini ka proseso nga pag-ampo nga dili kita ang sentro sa ligid apan kita ang gihisgutan sa ligid. Sa katapusan, gusto ko na nato nga magawas sa gamayng ginansya sa atong kaugalingon ug masabtan nga ang Ginoo nagalihok sa kalibutan. Ug magustuhan nato nga moapil ani nga paglihok. Ingon pa si Gordon MacDonald sa iyang libro nga Ordering Your Private World. Gisugdan na og tan-aw kana nga pagsimba ug pagpangaliya sa pag-ampo kay layo kaayo nga buluhaton sa paglinya sa atong kaugalingong kauban sa tumong sa Ginoo kaysa sa pagpangayo sa iyaha na malinya siya sa akoa. Sa Getsemani, gitugyan ni Jesus ang iyang kabubuton ug iyang gihimo ang kabubuton sa iyang amahan. Sa Mateo 26:39, milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nag-ampo nga nag-ingon, "Amahan ko, kung mahimo kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kundili ang imo."